Miabot sa 2 billion pesos ang initial estimate sa danyos nga nahiaguman sa Northern Cebu nunod sa 6.9 magnitude nga linog matud ni DPWH Secretary Vince Dizon. Ug posibleng musaka pa kini kay padayon pa ang gihimong assessment sa tibuok Cebu Province. Siluan Mayrundina sa report. Padayon paghihapon karon ang gihimong clearing sa tanang national roads sa Northern Cebu nga naapektuhan sa 6.9 magnitude nga linog niadtong Martes sa gabii. Gimando ni DPWH Secretary Vince Dizon ang 24 oras nga pagtrabaho sa mga apektadong dan atol sa iyang pagbisita sa Bugos City kagahapon. A lot of them have already been cleared. The national highways na nagkaroon ng pag-angat ng mga simento, a lot of them have already been flattened so that the goods and the essential services heading to the north, especially in Bugos City, will be unhampered. Samtang bisan kung gideklarar na sa DPWH 7 nga luwas nang maagian sa mga sakyanan ang First Mactan-Mandawi Bridge, pipila ka oras human sa kusog nga pagtayog niadtong Martes sa gabii, gimando gihapon sa DPWH Secretary nga mohimo og thorough assessment o makuting pakisusi sa tanang mga taytayan sa tibok probinsya sa Subo. Kini aron masigurong wa gayud mahiagom og danyos ang mga haligi sa mga taytayan nga posibleng wa lang makita kay anaa man kini ilaw sa dagat. We will probably have to send divers to dive sa ilalim ng bridge, no, to see also sa ilalim, no. Right now it looks okay, but we want to be sure. But I think it is only possible now for light vehicles ang papayagan. No heavy vehicles will be allowed. The heavy vehicles will be only allowed to pass through the other two bridges. Samtang gipahibaw usab ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco nga nahatagan na og assistance ang 15 ka mga local tourist nga na-stranded atol sa linog. There's one foreign tourist that has opted to remain in Bogos City, so we're assisting in finding alternative accommodation just to be fully certain nga ang iyang gistayhan pod is safe, you know. So padayon atong coordination. That's an initial number, and it is still we're still receiving reports from tourism establishments as the hours go by. Samtang gipangitaan na og paagi sa Department of Tourism nga matabangan ang 711 ka mga trabahante sa tourism sector nga apektado sa pagtayog. Sa nadawat nga kasayuran sa DOT, 80 ka mga patigayon nga ubos sa tourism sector. Lakip na mga hotels dinhi sa dakbayn sa Subo ang nahiagom og kadaot. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Lisda.